Maayong hapon. Mga igsuon, gipaklaro sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo karong adlaw nga ang tinuod nga pagkalimpyo dili sa gawas, kundili sa sulod. Mao nang diri sa Ebanghelyo, misuggest ang atong Ginoo. Akong basahon ha. "Ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mahinlo ang tanan alang kaninyo." Kanang paghatag, mga igsuon, nga gi-require sa atong Ginoo nga atong buhaton, sa in English dili lang na generosity. Naa pay mas lalom ana di arao. Charity. Mao ning tulo ang atong buhaton. Pahatagon man tas Ginoo, so mao na ni. Sige. Number 1, charity in word. Abi ninyo, mga igsuon, kana diayng pulong nga mugawas sa atong baba, mas hait pa na kung makasamad kaysa sa pinakahait nga kutsilyo or espada. Mas maayo pag masamad tag kutsilyo kay maayo pa. Pero makabuhi gani kag sakit nga pulong, ang samad kung dili manggali maayo, dugay kaayong maayo. Mao nang, mga igsuon, atong hinumduman. Daghan, daghan, daghan kayong tao sa atong palibot nga kinahanglan bakuron kay natumba. So dapat ang mugawa sa atong baba motivating, makadasig, maka-inspire, encouraging. Dili nga gasigi-sige lang tag criticize, discriminate sa uban pinaagi sa atoang baba. Mga igsuon, charity in word. Okay? Number 2, charity in thought. Ang bastos nga pulong nga migawa sa imong baba, gikan na sa usa ka bastos nga hunahuna. Mao nang, mga igsuon, kabalota, daghan kay musulod sa atong hunahuna pero ayaw dawata tanan kay maro ang yawa aning dapita. Muhatag siya lami kaayo nga panghuna-huna, makadaot diay sa uban. So mga igsuon, kung naa kay nakita sa usa ka tawo, ayaw dayon siya i-judge binasi lang sa imong nakita kay limitado ni atong mata, limitado ni atong hunahuna. Kung wala pa ka naka-research anang tawhana, kung wala pa ka kabalo sa real story nganong nahitabo o gibuhat na anang tawhana, ayaw sa paghuna-huna og dili maayo. So be charitable in your thoughts. Okay? And number 3, charity in action. Dili lang igo nga musulti tag maayo or maghuna-huna tag maayo ngadto sa isig katawo. Dapat naa pud tay buhaton gyud sa practical nga level, practice kay maunay kinabuhi ni Kristo. Now, unsa may mga ginagmay nga examples ani? Kanang atong smile, please ipakita na sa nanginahanglan sa imong smile. Importante na. Dayon, mga igsuon, kana bitawng naa kay kaistorya nga nagpadayag sa iyahang mga prinsipyo, mga pagbati, bisag unsa na ka negative. Paminawa. Ayaw sungaga kay mao na iyang gikinahanglan. Dili sungagon kun dili paminawa lang. Nakasinati ko ana didto sa seminaryo sa dihang gi-assign ko sa ospital. Lami na kaayo sungagon ang tigulang kay hait og sakit na kaayo iyang gipang istorya. Sakit na kaayo, hait kaayo, dautan kaayo iyang giistorya. Pero human niyag istorya tanan, nikalma siya kay akong gipaminaw. Mao ra dayto iyang gikinahanglan. See? Og ikatulo, kanang musimba ka, dili lang unta na para sa imong kaugalingon. Kundili sa imo pong pagsimba, naay usa ka tawo nga buhi, dili lang patay. Because most importantly, ang kalag sa buhi, mas nanginahanglan na nato. Nisimba ka, kay naay usa ka buhi nga tawo nga kinahanglan nimong iampo, nga kinahanglan magpatabang kas Ginoo para aning tawhana nga mabago, mausab. Tulo lang na, daghan pa kay tang mahimo nga charity in action. So mga igsuon, ayaw kalimti ning tulo. Okay? Malimpyo ta pinaagi ani. Tinuod nga pagkalimpyo gyud. God bless.